back and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Ang yawa nga gustong maangin. Maayo unta og dunay mahimo sila si Joe sa ilang misyon karon. Kinahanglan makuha nila ang mga bulawan. Oh! Uy! Sa karon? Magdunay na buak kapildong. Urdo na may tao. Kinsa na? Wa man mo tingog. Kung kinsa ka man pagpaila, unsay mo toyo? Tubag! Kinsa man to? Murtaw man gyud ako nakita. Kalit man lang nawa. Ay, yung pag-iyo. Ikaw? Don't move. Ayaw yun pag-as pagsukol. Aron way dootang mahitabong ni mo. Ayaw ko gusto. Ayaw. Ibutang ang imong duha kay kamot sa imong o. Ug sunod tanan sa akong isulti nimo. Hurry up, pagdali. Niya. Sige, walk. Lakaw na yun. Oh, on. Kumusta na imong pamati, Budiday? Ay, maarang-arang na kumirasal. O dagan kayong salamat sa inyong pagtabang nakaw. Way sa payan, Budiday. Pasensya na kaayo ka, Budiday, ha? Nga wag gyud ka namo padayon na sa amo, ah. Pero ayaw lang ka balaka. Kung unsa man gani ang amo matabang nimo, pangitaan na mo og paagi nga mapahimutan ka. Ay, pasensya na gyud kaayo nga nakahatag ko gahasol ninyong tanan. Wa na'y kaso, Budiday. Ang importante nga wa ra gyud ka maunsa. Nag-gool lang ka. Tangad kay, ako na lang nag-inusara ining kalibutan na. Wa na nako storyabiyaw. Patay na siya. Mibati mi sim kayong Budiday. Pero ayaw ka balaka. Kay niyaman mi. Among pasalig ni mo nga di ka na mo pasagdan. Papoy-on na ba ko ninyo balik sa inyo? Ayaw ka balaka ng kapuy-an. Naarami hatag nga imong kapuy-an, Budiday. Ay, salamat jud kaayo in town. Ay, kadiyot kay naay nanuktok. Ako lay Ablimir. Oh. Oy, maayong hapon iyo. May nga pong sabtiya. O sa may ato ni mo iyo? Niabad din ang akong iksuon nga si Mimang Dildil. Huh? Mimang Dildil? Uy, sorry kaayo iyo ha. Wa may Mimang Dildil din eh. Wagay, ingon manggod nila nga ni ako no gidadin ang akong iksuon nga babae. Babay? Pila may edad sa imo igsuon iyo? 72. Time pa ha? Ni ay babae din eh. Pero dili man si Mimang Dildil ang iyangan. Budiday. Mauna si Budiday ang yakangga. Uy. Oh, igsuon din mo ni Budiday? Ani asya din eh. Ay, susungaw ko, Marusip. May mo ba mo dayon ko? Ay, tabi, kinsa gani ang imong pangan iyo? Ay, ako dahil sa Gapito. Ang ikaduhang igso ni Budiday. Oh, sige. Dayon iyo. Budiday? Budiday, ni asi iyo agapito ang imong igsuon. Agapito? Budiday! Kumusta ka na, oy? Ay, Diyos ko! Ay, salamat sa Diyos na buhay pa di ay ka! Ay, dugay na kau nangita ni mo, Budiday, oy. How? Pero mamay na lang gani kay naagay nakasulti na ko nga niara ko no kalden ni sa tambuan. Ay, pasaylo ako agapito. Sukan nga ni pahawa ko sa tua. Giusab man na akong pangan o gigikanan. Wala kaso, Budiday.
Nakadawat na kuha na, nakadawat na. Ang importante nga, nakita pag yun ta. Ay, si Manoy Donato. No. Buhi pa ba siya? Nadugay ng patay sa Manoy Donato, oy. Oh, patay na di ay siya. Oh, andun ka ron, patay ka po. Ay, patay gihapon. Ay, sukad nga milayas ko sa tua. Wag yun, mag-uli ang maayo na mong kabubutan. Bisag nasayod ko nga sa may gilabanan ka ni ato ni tatay og nanay sa iyang mga sayop nga binuhatan. Labi ng paghatag niya siyang duha ka anak ka ni Adtaw nga hangtod karon wa na mata masayod kung hain na gani sila. Maulagay. Ikalimti na to ang mga nangagibor si Day. Aw, agapit Naliro daw. naman ka, inosam ka. Ay, pasensya. Ay, kahadlok ang akong pag-hold. Ay, sod sa kong kasing-kasing, dugay ko na siyang ipasaylaw. Wa man ko magdumot ni bisan usa sa atong pamilya. Bisan gani nila ni tatay ug nanay. Wa ko magdumot nila. Pero nasubo lang ka kay wa ko kapangayo nila pasaylaw. O wa na gyud ko mobalik pas atua. Maulagay. Ay nanagunaw na abot si Day. Ang atong tinguwaon karon nga, makita na to ang atong duha na to ka mga pag-umangkon nga anak ni Manoy Donato. Ay, maglisod na ta agapit daw. Mga tiguwang na ta ay. Wala tayo panahon, aron ato pa silang pangitaan. Maulagay. O, tiguang natabo di Day. Pero, tiguang di ta magpakawas paglaom. Ato yun na silang pangitaon. Kay mauman ay panugo ni Manoy Donato nato sa wapa siya mamatay. Wa ba ka mahadlok na ko? Ang ako mga sakop, ilang kong pangitaon o luwason niya. Ikaw, ilang patyon? Wa kumahadlok na patyon. I have no fear. Ikaw ang angay mahadlok. Ikaw din do. Tungod kay naghinubra na ka sa imong kinawatan. Kinsa ka ba nga mo? Ingon ako ni Ana, ha? Buhiin ako! Ron, way dautang mahitabo ni mo. Oh, come on. Kay ba kaya? Kung Nga. kinsang akong kuyog ron, Si Kuyog! Ha? uban ako karon si Arturo. Naminaw siya na tong duha. Ayaw kong tuntuha, oy. Kay wa na'y Arturo sa kalibutan. Oo, wa na siya. Pero ang iyang kag, nagpabilin yapon din eh. Magklaruhay ra ta. Unsa maging imong tuyo nako, Lucio? WK. Hmm? Ha, di mo tubay. Wa ko'y, muna say WK. Wa ko'y daw tang tuyo ni mo dindo. Ang ako rayod, nga mabutan ka. Kay maunay tugon sa Ginoo para nimo. Oh, come on. Uy. Kinsa may imong Ginoo? Si Arturo? Wa ko magbinuang nimo dindo. Ang among misyon ining kalibutana, nga mabuutan ra gyud ka. Yay. Mabuutan ko? Unya kung di ko mabuutan. Saan ko nimo? Itambog ka sa kayo sa impyerno. Ha? Pulos kita binuang ang inyo. Nganong ako magyuy? Nganong ang ako magyong kinabuhi mo inyong gibantayan, ha? Uy, aron mo masayod. Kung naminaw marunto na to si Arturo, ha? Kung naminaw man to siya, wa na mo yung angin kabalakan ako. Kay kabuutan akong pagkatao, ha? Matuo lang minimo dindo. Kung ikaw mismo, mo surrender ngadto sa mga pulis. Ha? Oh, come on. Ha? Nga pasurindiron mo ko ninyo? Nga pasurindiron ko ninyo sa mga pulis? Suma! Unsay gibuhat nimo sa imong kagalingong amahan? Imo siyang gipapatay. Lakip na si Arturo. Dili na tinood! Ayaw na lang pamakyak dindo. Mahuman ra ni ang tanan
Kun I am. Di ka mo to bayay. Ikaw mismo. Muangkon sa imong mga sa. Nahibaw mi nga lisod ni mo ang kunon ang tinuod. You cannot accept the truth but nothing but the truth. So help me God. Tungod kay nahadlo ka nga muangkon sa kamatuoran. Wa ko'y dautang gibuhat. Dindo, kung magpadayon ka sa imong pagpamakak o sa imong kadautan, na miligro gayud ang imong kalag. Bida ninyo, oy. Pangkunon man ko ninyo sa nga wa na ko buhata. It's you, it's... Kung di ni mo ang kunon, kami mismo mo'y bupaangko ni mo gadto sa uskado. Timane, remember, bisag makaikyas ka pa din eh. Mahibaw ang rayapon sa tanan kung unsa ang imong mga binuhatan. Oh, come on! Bitaw. Kay bisag unsaon ninyo, ilabi na ka. Magkaikyas ra gihapon ko din eh. Og, mamiligro pa niya ang imong kinabuhi. EW! Aw, kanahon talang unya. Kung kinsay na miligro na to karon. Oh, come on! Kumusta naman ang taon si Budiday? Okay naman si Budiday, tay. Nalipay ganit mi ni Riming kay giduaw siya sa igsuon. Naa day igsuon si Budiday. Ginganlan og agapito, tay. Maayo. Kay doon na pa'y makaatiman niya. Plano na mo ni Mirasol tay, amo silang ipaatiman sa home for the aged. Mas maayo pa. Nihapit naman mi dito, tay. May pledge na mi nga mo donate ta og ginabang para sa tanan. Pero, Mirasol, hinahinaya ba ng imong mga, kumot-sabot ba? Saan sa tay? Hinahinaya ba ng imong mga donations? Kay, di ba ita makasiguro nga kanang atong i-donate, maadto gid na sa mga nagkinahanglan. Ayaw ka bala ka, tay. Ipaniguro na ko nga maadto gid na sa mga nagkinahanglan. Sagdi lang, namas dindo. Andam sa to siyang mutabang. Na, ay nala paghisgot anang dindo tay. Ikaw ba riming paghilom gani? Kung wa ka makauyon sa kabuutan ni Dindo, ako. Nalipay kay ko nga nasuod nato kadtong tawhana. Angay pa man gani nga malipay sa mo. Lipay good taon. Pastilan ninyo. Wala mo maibaw. Kung pakasla lang dayon nimo si Dindo Mirasol, sigurado, musamot tag ka dato. Kalain sa nimo, tay, uy. Maura gina imong giapas, no? Bitaw tay. Lain na pud ana imong katarungan uy nga. Musa mo taog ka dato kung pugson yun nimo pagpakasal si Mirasol ni Dindo. Gahi ag usot yan. Samot kapag gawin nyo na. Minaw mo ha. Kaya nga no, dautan mo diay kung musamot tag ka dato. Singgit na ka ba? Tay, wa na nako kinahanglan nga madato pa kog maayo. Kontento na ko sa atong kahimtang karon. Ay, bida ninyo. Kaya nga no malagi. Dautan mo diay kung madato tag samot. Mao na mapagaw ka tay. Mao sa lagi. Suko kay ka, suko man dayon ka. Oh, dakon din na imong tingog. Ay lagi na himo ang rason tay. Angay mong malipay kung musamot tag ka dato. Kay daghan ta og matabangan. Desag di pa tamo samot og kadato tay oy. Daghan gyapon tag matabangan. Ay, saba mo di ay! Awa, pagaw na sad ka, pagaw. Sige, tay, padayon. Samutan nila. Sige, be. Pagaw na sad. Pamina mo. Wa na ta sa kumingking kung itandi sa kalunahan ni Dindo. Ayaw mong kalimot nga si Dindo anak og labing adunahan kaniadto dinhi sa tong lungsod. Kay gawas nga adunahan siya, buotan og maayo kayong tao. Asyaro naman sa ninyo. Ilabi na yung kami Rasol. Uy, pagmata. Tay, huwag mo kumatog. Pagmata. Togay. Mata. Piliya ang tao nga makaayo sa dungog sa tong pamilya o para makatabang ta sa daghang lagkinahanglan. Tay, bisag wa pa si Dindo. Bisag ang tibuok tao dinis lungsod kaya na kumatabangan. Mao nga dili gyud ko musugot nga si Dindo mo'y ako mabana. And that's it, everyone. Stay tuned for the next
episodes. Bye!